Aksyon Balita! Pagbutang og daghang tambal sa Negros Oriental Provincial Hospital panahon sa kanhi administrasyon gipirhimakak sa taga Pharmacy Department sa Provincial Hospital. Kagapon lawa adunay pagpahigayon og panagtigom sa mga lokal nga tigbalita sa Dakbays Dumaguete kauban ang mga department heads sa probinsya sa Negros Oriental kalabot sa mga isyu nga gibato ngadto kang Governor Digamo. Ning putuha giklaro sa taga NOPH Pharmacy Department pinagi ni Miss Malililia Albina nga dili tinuod nga gibutangan og daghang tambal ang Provincial Hospital panahon sa kani administrasyon. Sumala pa ni Albina nga dili tinuod nga daghang tambal ang gibutang sa kanhi administrasyon sa NOPH. Hospital Report! Ngayong udto kanatong tanan, ako si Milia Albina na ako sa Pharmacy Department, NOPH Pharmacy Department. Ako ang nitubag ani kay ako magud assign sa consignment. So dili tinuod nga daghan tagtambal. Adtong July 20, 2022 may niabot nga tambal which is dili namo request. So gina-receive namo. Dugag pa ni Albina nga niadto nga bulan sa Hulyo 20 tuig 2022 adunay tambal nga miabot sa Provincial Hospital bisan wala kini lagi request ug unsay kinahanglanon sa tambal kay ang naabot puro man kini oral dayon adunay mga dextrose nga usa ka gatos ug antibiotic nga ginagmay lang. Ang mga tambal nga naabot is more on orals which is dili gid na namo hatag dalitso sa kanang need gid sa pasyente, ma-direct nga need sa pasyente kay ang amo man gudon ta is more on dextrose, antibiotics. Sa usab niya nga naabot na ang tambal puro oral nga dili pwede gamiton direkta sa pasyente nga na-admit na ay dextrose pero dili kabtag 24 oras hurot na. Yes, naabot dextrose which is 100 caffeine. Ngayon ana, kanang 100 caffeine nga mga dextrose good for di ka ni kabot og 24 hours. Purot na siya. Kung napoy mga antibiotics nga naabot pero ginagmay lang. So dili na siya mo sustain og pila kaan bulan ba. So mauna ako ikasulti about sa tambal. Naay tambal but dili gid siya ingon nga ma-direct na to sa pasyente ug hatag kay like for example kada lagi mga dextrose mo magina need antibiotic mo na yung mga need. Ang niabot is more on orals which pwede magud unta nato na ang oral sa paggawas na. So sa hospital wala pa. Nainiabot but dili gid siya ingon nga nanubra. Medyo kulang gyud or wala gyud. Aksyon Balita! Sa laing bahin sa tubag sa isyu kaniadto nga ang Negros Oriental Provincial Hospital ang makaopera na kini matud pa sa kanhi administrasyon. Gitubag kagapon adlaw sa isyu kalabot sa Provincial Hospital nga pwede na makaopera pagbalik ang surgery department sa maong Tabalanan. Apan si Chief of Hospital Dr. Mark Anthony Liosa miklaro nga kini dugay na gyud nga maka-perform ang Negros Oriental Provincial Hospital sukad nga miabot siya sa tuig 2012 gani nagkadaghan na ang mga pasyente nga magpaopera. Hospital Report! Inyong tanan. Kabahin ang mga pag-opera sa Negros Oriental Provincial Hospital sa pa kundi abot anang ospitala sa 2012 na anay operasyon. Pagsulod na ko nidaghan pa man ganito mga kaso kay daghan na matanggi pang imbita gipasulod ng mga espesyalista para mudaghan pang atong serbisyo. So sumala pa ni Dr. Liosa nga tungod sa kadaghan nga pasyente nga magpaopera daghan na usab silang gipang-imbitar nga mga espesyalista nga mga doktor aron daghan ang makahatag og serbisyo sa katawan nga moduol sa Provincial Hospital. Dugang usab ni Dr. Liosa niadtong tuig 2018 adunay mga naoperahan sa mga pasyente may kabat og 3,674 sa tuig 2019 adunay 4,064 ka pasyente nga naoperahan sa tuig 2020 adunay 3,675 ka pasyente ang naoperahan dayon sa
bulan sa Enero ning tuiga hangtod bulan sa Agosto adunay 3,159 ang naoperahan nga mga pasyente. So, natin mga kaso, for example, sa 2018, 3,464 cases atong naoperahan in that year. Sa 2019, 4,034. Sa 2020, 3,755. Then sa 2022, from January to August, 3,159 na atong naoperahan. Sa isang ni Dr. Yusa kaniadto bisan gamay ang og tambal ang NOPH dunay joy operasyon nga gihimo ang provincial hospital hangtod karon. So, even before, maski limited atong mga tambal, naarago tayo operasyon. Aksyon! Balita!